Gani, kinakani yun mo diri ba? Kaya gusto ingon sa inyo nga manik. Pero nakani na dyan mo. Lagi ba? Nawang mo lang sa manik diri. Ha? Tanawang kita. Oo gani. Gani. Na, unsa may maingon mo diri sa atong kuan? Labi kay ba? Perfect yung dota ay. Unsa may style ni mo rin karon day? Bertahan mo kay karon. Ako na karon sa mall karon na natungkad sa dia ako project. Engineer na karon dia. Engineer na karon. Wow. Sub naman din day. Basta bas day. Lawan. Nah, napunta karon. Dugay na po dia. Dugay na kanya. No, sa style ka. Ako. Kani mo karon. Space. Ayahay. So, kasi tanawa ko na akong palibot to. Sabi. Tignya. Wapo kayo ba? Ikaw, Ferd, tayo ko ni Moron Farm. Farm nakuha? Ay, kaya po. Farm? Ako, hindi ako na ng farm. Pagtanong ni mo. Aha? Ba? Lagi. Ika na ha, ika wala. Mahulog. Wala na ko, hindi mo maharapin siya. Gani. Sunod ba? Pag-baito na itong mga bat ba? Ha? Ganda. Para na ganda. Murang kayo ito. Ganda mo sa TikTok chat. Nanganangan sa TikTok chat. Gani. Murang kayo ito. Murang kayo ito. Kuha isa ka. Ay, dua ka nito na kuha. Imo, unsa rin mo. Bir ako, bir. Isa ka panin. Sige, napulo lang. Ikaw ba? Utanon kay farma ka, utanon. Utanon. Ba? Yan. Ini na tadi? Ha? Ini na tadi. Ani, tadi satu. Kuan ke. Muna, mana pa? Ay, ako sa lay. Ay, ako sa Hoy, Mark! Puta! Kumusta naman? Bagong naog sa hagdan? Wala. Sima na sa karong. Mantuk. Padayan kita yung pagkasiman dahil. Kung tayo mo yung konday. Kabalo ako ani, gari. Kabalo ako. Grabe, my God. Someday. Wag ka naman. Kapil naman ha. O dahil, mabot to karon nag-order ako. Ha? Shopee. Wow. Shopee no mabot karon. Lao. Asa man ka kuha sa imong heroy? Ning akong alagan parko ko. Ako gi pasuro-suro kay para makaanwayan po ba. Para yang amo ba. Kapitan na deka rin. Malit na bagay. Nauman gini mo ba? Kami, wag nauman na ng kuwan ba? Kasi di ba? Schoolmate mo ka na mo. Ikaw dyan nakahuman. Hulo ka itong ibig na sa iskilan, pero nauman mo. Alang-alang ang sige, may katong na akong sakto. Para makahuman na na. Kabalo pa may ato di ay. Oh no! Ay, stop, sir. Mo lang isurin pero ingo mang nagtubon no kuno ka nga ipasuroy na to kay para maka ano balsa gito ilan na larga dai karon sir balsa ay gatan oy kapitan man daw siya balsa dito oy taga ani ba ni tapos kapitan japon kay ka giro di ka ato na ko sir sa to